RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Magdugo, Toledo City. Aga tumatatampo, nagdasangan nga Maricar. Christian. Ay, doktor. Sige na tugay kuyog. Doktor na ko nimo. Ginaot nga. Dawato ba kong gugma? Ako pa yung isa. Hala, no? Nanguyap kita si Christian ni mo, day? Lagi day, uy. Ang. Sige magud mo kuyog-kuyog inig-out na to, good, sa tong trabaho. Mao tingali nga nahigugma na siya ni mo. Murag maogi tingali na, day. Unya, sa may plano ni mo, day? Imong sugton? Maayo ka, day? Okay naman sad ba kung imo siyang sugton? Suwayo lang, good. Kung dili mo work, undangon ninyo. Unsa? Kumusta to kung giingon ni mo, Kar? Dugay-dugay mo gito. Kapag yung kamaluin ako. Tininuod ka ng imo din hinako, Chris. Grabe na po ito na ako eh. Di bitabo ka manguyab ko ni mo. Barikar, kung binuang niya ako ni mo. Basig imo lang kung gikalingawan ba? Mahalti ka, Barikar. Maluin daw ka na ako. Suptan ako. Sige na lang, uy. Ona, ako na kang gisugot. Salamat, Barikar. Sa akong tanaw, no? Mo-work gina inyong relasyon, day. Kay malipayon man mo permi nga akong makitaan. Maayo unta, day, uy. Mag-ampo ko, day. Nga si Christian na ginay mo forever, day. Wa man mo ani si Christian sa akong gipuy-an. Mo ani himagid unta na siya kada Sabado. Pero karon, wa mo gid siya magpakita na. Ngano? Kuan, Barikar, gisugo mo kong mama. May nungdan nga ako kumakato sa inyo. Maudi ay. Okay ra, uy. Sige lang, sunsi ba na? Mawin. Day, mapauli na ka? O, day. Kay dili man mo si Christian ako. Kinaam ko na siya importanteng lakaw. Kita na lang magkuyog, day. Kay may sultisan ko nito. Uy, gani nga pagi ko si pinaabot sa imong isulti ay. Wa pagi ka masulti. Kuan, day. Kining... Unsa lagi ning imong isulti na ako. Kaya sabi mo musulti, uy. Ayaw lang kakurat, day, ha? Nga naman, day? Kana si Christian ba? Naaman din nila ing uyab. Ha? Day, mahimo ba, day? Ako binuangi. Wa ako magbinuang ni mo, day, uy. Ako nang nakitaan si Christian nga may kuyog nga babae. Og sweet kaayo sila, day. Unsa? Barikar, maingon ha! Sakit na! Sakit! Masakit ang imong gibuhat na ako, Christian. Gipatuwa ko ni mo ka nahigugma ka na ako, pero wa, di ay. Mahalti ka, Barikar. Mahal. Kung mahal pa ko ni mo, diliunta ka magluib na ako. Sino ako? Sinuar mo ito kung pagpunguyap yan, ha? Okay, mag-utro ko na kaila sa Facebook. Yan, isugot mo sa... Masigot sa pa imong katarungan, dili na ako maminaw, anak. Di magkigbuwag na ko ni mo. Barikar, maluoy ka. Di lang ta mabuwag. Pasiluwa lagun ko. Sorry, Christian. Mahalti ka pero dili ko gusto nga imo lang ko buwangon. Magbuwag ta. Barikar. Hay, maogid ni nakadaot sa ubang lalaki, uy. Dili gid makontento og usa ka babay. Kinahanglan gyud doblehon. Dili na ta maghiskot niya, day, uy. Ako na to siyang gikalimtan. Da. Naglagot lang ko naghuna-huna niya, day, uy. Nindot na ba unta kay iyang pangan? Christian? Pero himabay di ay. Day, naay makigilailan ni mo. Kinsa man, day?
Bago na itong kauban ni si Romel. Salamat nga, nakig-friend ka na ko, Kar. Maayo ra masugos mga tao nga maayo sab nako. Salamat ka, ha. Ha? Mga sawa ka nako? Dili na ko bata, Maricar. Maguwang ko ni mo 10 years. Di na nauso ang uyab-uyab na ko. Kung sugot lang ka, mag-menu pa. Romel, Hala, no? Ibang klase sa Nis Romelda. Mga sawa man dayon. mauligi day uy. Nakalitan gud ko. Unya, day. Ang sa may huna-huna ni mo. Manangin po ko ni mama day uy. Kung mauna nga muli ka sa inyo, mukuyog lang ko ni mo. Ha? Mukuyog lang ko sa inyo. Kaya mga tubang lang ko sa imong inahan. Oh, ikaw. Kung maunang nagkasinabot mo, hala, larga. Ma, Musugot ra ka na nga mag-menu ni Maricar. Ay, nga nung musupak man ko ba? Nga sulundon man na. Basta isaad lang yun nako ha. Nga panggaon mo ang akong anak. ha? I-assign ka sa laing lugar? Oo, day. Kung dili ko makabalibad, kaya trabaho man eh. Asa mo sa kaibalhin? Sa Manila. Layo agud. Mawala giday. Niya, kung mabalibad ko, huwag ko'y trabaho. Sige lang dong, uy. Dawata lang na. Wala nga sa aman kamalan ka. Uma, day. Kumusta man ka diha, dong? Okay ra day. Dali raming nagkasinabot sa akong mga kauban diri sa trabaho. Mao ba? Maayo hinuon, dong. Amping baya permi diha, ha? Ikaw sabday, amping diha. I love you. I love you. Tagsa naman ang malawag si Romel na ako. Kung ako pong tawagan, i-off tayo na. Kay busy ko na siya. Pinuang na nila. Unsa man ka, Maricar? Nagsige kag follow up sa bana nimo? Nga naman, ma? May tabi man kung nadawat. Nga may kabit man kuno ng bana nimo dito sa Manila. Kauban na kuno na niya sa trabaho. Unsa? Sultihin ako sa tinuod, tong. Ayaw lang ko makaki. Gusto kong ikaw mismo masulti na ako. Day, Tinuod ba may kabit ka diha? pasaylo ako day. Natintal ako. Gasa ato pa tinuod ka di ay. Mauday nga wala ka manawag na ako. O permi ka busy ko tawagan ka. Kibigay ka buangan ka na di ay. Day, ang kuno na ko, nakasako sa itong kabinyoon. Saan magpad? Layo man ka na ko. Day, pasaylo ako. Dili ka na kakasaligan, Romel. Kay natintal man ka. Una-unahon mo ang bayhan, day. Bisag ka pila pa mag-una-una ang babae. Bisag ka pila ka pa niya tintalon. Kung dili ka madadikit ka mada. Pero nagpada ka man, huyang ka. Day, pasaylo ako, day. Ayaw nagpauli din niya. Tipuni na lang ang kabit ni mo diha. Pagkaan ni magdaong sa. May pauli pa mga kadiri sa ato. Bisag unsay mahitabo. Bana ko ni mo, Maricar. Ug asawat ka. Dito na lang utak ka sa imong kabit. Ikaw nga akong gihigugma. Ug dili ang babae nga bag-ulang na akong gikaila. Mahal ti ka, Maricar. Ganong imo magkipasakitan, dong. Gimahal man ka ako ni mo. Usbot ko. Pasaylo ako.
Huyang raki ko nga nagpaanod sa mga tentasyon. Pero ay kabala ka. Dili na ko bubalik kong Manila. Bahala na itong trabaho na ko dito. Basta di lang ko malayo di mo. Nawata lang ko pagbalik, Maricar. Romel, Nakita na ako nga seryoso sa pagpangayo o pasaylo si Romel. Ang ako na lang siyang gidawat. Sa pagkakaroon, nagpabiling ligo ng among pagpuyo o nagampo sa Ginoo nga unta hataga na kamig anak. Sa mga bana nga naminaw karon, mahala ninyo ang inyong asawa o paglikay mo sa mga tentasyon. Dinhin na lang kutob, daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.